Sumao to guys, ha. Kita tanan sa kadaghanan na to mga pigita lipat na kabuntag no. Or bisan na ata sa office, mga pigita. Pero especially kanang nata sa office kay one month na nang bisita. So murag additional effort na ba nga magsipa tag okay sa atong kotaw okay naman. Kotaw sa atong coffee. So karon napay ka ng bag-ong style karon. Ako lang ipakita sa inyo kay murag nindot siya. Kani siya guys. Dili na kakinanglan nga ikaw pa magsigig stair ano yun kay matik na. So ako ipakita nyo ha. Na siya ka ng palabat sila. Susiya mo kaysa tong coffee. So, first time kasi bago pa din niabot. So first time na to gamito ni guys. Hey guys, rator kayo. So kung tanaw guys ha. So na siya palabad. So matik magana lang ta. Mag-steer siya. Diba? Madali lang. So tingnan natin kung totoo. Coffee. Mag-coffee tayo. Stick lang tayo. Wow. Then we have cream. Tapos sugar. Mana yan? Gagba na sugar kay kinahanglan na ta mag-adjust og sugar. Nindot yun guys, gamit yun sa office guys kay ni barato pagid kayo. So kung ikaw ganahan ka pindutan lang lagi ng basket lagi. Nato lagi tanan. Wa pay hassle. Yan. Tanaw niyo ha. Tanawan niyo. Ano? So, yan. Wala kita hassle guys. Grabe kadali. Ingana lagi kadali putog coffee. Grabe. So, check out na. Check out. Nasa ubos ang link. Ubos. Barato ra kayo. Barato ra. So, samtang naging-istorya ka sa imong imuhang telepon or cellphone, ay dakutaw sa coffee, ayos kayo.